Hi, si Manang Helen eh. Hi, good morning. Nari mi karon dahil sa amang kamutihan, daplin. Kay daning kamutihan, daplin. Nada ni ubi hang gitanam sa kapuno. Kay nakita naman yung bilita, isa naman gikoy-koy. Bis kaya nagkakap ko hang akuhan, isa naman naunhan, isa naman nung gikoy-koy. Tawa dyan gikoy-koy. Daman magpangoy-koy nga. Di pa marunting harbis ng tag-ubi. Nga tala? Daplin das kamutihan. Kaya na ubi lang hindi nanam. Ano yung ubi? Ta, nakatuod sang tinanam nga ubi. Kaya ubi ha, dugay na ni. Dua pa ni. Papakoy-kubi ni. Nagtanong na katong unang bakasyon na ni Sbay. Kaya kaning ubi ha, hinatag ning nung doon ag pungango. Ida ba natudan? Basta ako ito yung manguha. Ida rin natudan. Ha? Putdon, dapat na itong saha. Kaya pulihan nagtanong, magbalik. Bawilit na ba na? Di ara. Di ara. Di ara. Ha? Di ara. Pagkatang ito ako bijam na, bawilit na ba na? Duwang nga, dadag-tudag kan siguro ni. Kamaudzog ka, ako naghangan ako galing hampasa, lampa. Ay, una-una, ara makatama. Hampasan ka kilapok man. Tapok ba din nga? Hawain sa puna kinanghawan na pas kapitan danan daplin. Asa may hawan man. Kanang saging. Habol sundang. Kapamaon. Kanang lumahan ng puruan sa ubi, kanang kahoy, kahon sa nang langgit tusok. Kay patay na po na. Luisa. Good na, buto-buto man na muna itanong. Kani man ay pananom ni. Kani? Di, mga tangan-tangan na eh. Kanang kahoy ba ko ah? Kay, anong gunahan kay daham-tam nagbalik, urod bridana. Kani itanam. Ha? Kuha lagi na. Di asa lamang guna. Panghuha ng kahoy, kaya matumpa ng kahoy, kaya patay, labong niinit. Di bangkang itanam ay. Kuha, anak, kaya dasbay. Kaya patagkan pa manauna. Eh, darag na kagbasa. Ah! Ha? Naapit na may lami. Ha ba? Habay baso. Lagi na. Sama dia, kadubdubi na na. Apit na may lami. Dapat ako ara. Kapag kapadas na ina, nagbunga kapadas na nay. Ah. Tapod. Hapit na ni mahinog. Tiri, hapit na mahinog, Tir. Hoter. Hinog na na. Hey, mangga. Nasa ba yung mangga? Kapadas na niya, hapit na hinog na. Tapi isa na kapadas na nanay. Higa magkasako bilitan, may misal biliha. Wala lagi kong duta. Ano buwak? Wala maganda ni ba? Wala gila magjuta dani kay bunbunon. Nahod, may lubi. Sige magkaksuy Pantog lagi na ng juta ay nagadulas. Anong tambak maguni mo rin nga naon. Oh, wala mo. Yung na lagi ni mo rin so di mo pawipat kay mo pantog naman. Kay tanaw lang porma, di bu dapat buwaghag. Tatog iguang. A few moments later. Yan bekang luy agi pananong sa sako. Haman. Ito subigon. Ang una may bata ba? Panakot sila. Oras ka Dr. Bin dito pag daan namang kuan asang sa una. Asa ka mo kang tambok lagi pa Pero sila makuha ugwa sila Sa akong sininto man. Asa danda nay? Asa danda nay? lagi. Abot ang sako. Nay? Bugas. Diya kang ubi kinuhang upaw. Magkuan may mag-ubi kami karon. Sa iso nagtanong bitaw kog duya din sa una. Nanay, agi ka naman na dani katong sibuyas daghan. Dawa man nailad ramis katong naikuan. Kay mga laking naghatag og kimikal. Namatay Namatay noon. Magluwa tuma. Pabunuhin. Ah. Nanay. Hi. Ya ko daras among kamutihan nga way unod. Nakita na sa pagbaso daghan. Gana sa naghan. Kung namuwak man lagi nanay, ang sauna ba mga karaang tao ingog na kamuti na buwak sa bunod. Lagi basta gimong giguwad pag tanong muunod ka din na sa mga manay guwad. Awag mo din di mo. Ning kater man sila. Madula man hinuni kay di man malabong kay wa pa ni sauna labong man. Di ato nga hinluan ni. Di ka tong gana sa ating i-transfer din ni.
pagtanom. Tuto ah. Kay lami itong kamuti ha. Tamis. Hindi Di na maguwan na. Sige maguwan. nakakugkog. Nakakugkog gamay. Ano ba? Tamis. Giluagan Kaya na. magluto mina. Sama na. Mura pa na yung luto. Kamay kang kuwan na do. Natag Kamay kayo din, idugang naman ah. Kayo bijam kuno nato. Kasi motuskuan pa oh. Nanay unod pa oh. Apa daghay mo baso. Nana. Hindi. Ang lugar ra ba silang kinoy-koy dadto, sa naman di baso kang ano dawa jud na. Kailangan mo supag baso. Hindi na bang gibijaan. Nandito ni ko ano. Magbarong na ni mo init. Maghinlo lang itarani. Wali kag hinlo ni. Okay. Lalo masaya ni. Sunod si Mana, mag-harvest na ba sa nalay ito? Ay lang humay. Ang nalay kahapon nga. Kuha na po. Mo tuloy ko sa basak tanawon tong amaliyag. Ay nga to basak ni nanay pauban. Kaya naitambok na itong dala na agi na may naskuan. Tambok na dagami. Sana mga bata itong suhuan. Wala na ning namunton sa may alay dana. Di ba? Huwag pa tamahin ng mga bata lang magsugo rata. At sa pakuha yung palitin. Ay ito na. Sinako. Ano mo? Kaya muha may. May kantiri dewa na eh. Para magparang. Mora man gutog ipon na namo og isa ilang gusto itanom. Ang kusiri ako ang bataman. Karot tanan di kay tilo na na. Daya mo buwak dana. Magtanong ba may buwak. Ay daan nila sa tubigon da. Nay! Paliwat mo kakagi mo? Ito po may lingon ni sud ang tabnan. O sulit dali. Para nigulat sa customer. mga sudiha na kakabat dinon. Deno ka pamay sud ba? Eh, may sudi ah. Ano yung kanawa dali? Dali na ba? Lata man ni ko. Papilias na na yun. Na, mo dito tagbantog. Yung ito ko na. Humuki. Humuki mo gyapon kay mo. Putawag mo naghumok yung nagnanip tambo. Bubog mo gyapon na. Kay ikaw, ipudin kayo tugdog sa duta. Wapay kuwan. Eh, go pwede na sa duta na ato labat kay arong malabat siya. Yan ba yata yung sa una? Ako, Ano makatay? karang cellphone lagi sa ano na. Kaniya di ba ni Pao? Ani. Magpisay. Ana lamin na butang sa kaang. Naman tanawag mo ba bitas na eh? Kang de. Ano tanong sa kang kompromi? Ayo man. Kuha may mga tanong dito ka. Bisa tanong. Kuha. Wah. Ano sa dur harus sundan. Para. Mo nito katubigon yung buwaka, tanan? Nakakali man eh. Hanging plant pa ni. Kani mo giring-giring. Di, uy, gibutang na nas kaang. Kanay. Kani ba kani? Mukatay kani. Kara pa dai. Lahi pala si sanay. Lami na siya. Dek kompromi may suday kay pangkas uod. Di pa ka nanay duhaan nanay kay nanay gamot. Kare. Ang imo pa wala kay hanapaw. Ha kini? Dudara na pa dudara. Di ha? Ha? Nakadaog. Ah, ubo tayo gawan. Asa ha? 039 naging gawas. Bakbal kung mo yung 039. Ikaw wasa mo na. Balik. Lagi na. Atla nanay kari. Atla rin. Pwede po rin tanong. Wala ka daw pas nanay. Ha, kaya kita yung mga huli gabi kitang 440 o 415. Yan, gano'n. Buang aja. Ada nih nama agak mau naman. Oh, sige na sa iya, lahat karon. Ang tanggo doon tayo. Supad zero. Doble-doble sa laman eh. Dali ba na ikuan? Ano to alo ito? Naliblok na eh. Ano ba tayo dari kakas man oh. Ya. Pusar baku. Ano sama nih? Kinain. Kosan na.